Radio Ni Juan Networks, serving the interests of the Filipino people. Lungsod, ikaw ang magbubong. Mga higala, kumusta? Kagahapong at lawa, uh, sa unang series sa atong topic, Neoliberalism and Greater Inequality. Gisugdan ni Binji Oliveros, sa yang article sa bulatlat.com nga migawas niya itong Hunyo 9, 2016 ang kahimtang nga ang Administrasyong Duterte dunay tendensiyang musubay ragihapon sa mga patakaran nga pang ekonomiya sa iyang gisundan nga administrasyon ni kanhi presidente Binigno Aquino III. Basihan ni ini ng pangagpas ka sa mga critical sa Administrasyong Duterte tungod kay ang mga nagpalibot kang Presidente Rodrigo Duterte, mga iladong tao nga nagatulak sa polisiyang neoliberalismo nga matang sa forma sa pang ekonomiya. Ang economic team nila ni Carlos Dominguez, Benjamin Diokno, Ernesto Pernia, back up sa mga ex-military generals, sama nila ni Delphine Lorenzana, Hermuhinis Esperon, Eduardo Anyo og ang mga ex-generals nga na karon sa Ruida sa administrasyon Duterte. Maton ni Binji Oliveros sa yung article. Nga ang konsepto ng neoliberalismo o sa kakonsepto gi gipromote sa kapitalismo sa tibok kalibutan. Gitulak sa mga oligarkiya sa mga nasod konsabo ang burokrata kapitalismo nga naghari sa sulod sa panggobyerno. Unsa gani ang definition sa oligarkiya? Balikan nato. It is a government by the few, especially despotic power. Kining despotic power hilig lang ginig siya sira siya isog siya tanan exercise by a small and privileged group para sa corrupt and or selfish purposes kini ang definition sa oligarkiya grupo sa pipila nga anaa sa hataas nga hutong for what purpose corrupt or selfish purposes. Sa article ni Binji Oliveros sa bulatlat.com, naghisgot kinig tindensiyang neoliberalismo. Nga nabadbadra human sa upat katuig ng milabay. Ang ato makita karon sa economic policy sa gobernong Duterte na tinuod yun. Ang pangagpas sa mga kritikal na nagtanaw ni Ini Kani Adto four years ago nga musangko lang gihapon kininga administrasyon sa kamot sa neoliberalismo. Sa so Wikipedia, kung atong balikan ang definition sa pulong neoliberal, giingon ni Inik, yang definition, it is generally associated with policies of economic liberalization. Take note, ah, generally associated with policies of economic liberalization, including privatization, deregulation globalization, free trade, austerity, and reduction in government spending in order to increase the rule of private sector in the economy and society. Nang sa Manila, San Miguel Corporation na naghimo atong tulay 12 fee bayad ka. Buhat og mga tugpahanan sa aeroplano, gihatag sa private nga korporasyon sila imo gasto na number of years ang katawhan dito magbayad sa pribado o gihatag sa gobyerno ang serbisyo nga supposed to be puniton o buhaton sa kagamhanan. Mga nato ang article ni Binji Oliveros. Huwag yung niya sa iyang artikulo nga ang nagkalayo nga income disparity sa katawahan sa Pilipinas. Kanang gintang ba sa kinabuhi sa dato og sa pobre. Nagakalayo ng income disparity sa katawahan sa Pilipinas. Kabahin kini sa epekto o risulta sa pulisiyang neoliberalismo nga gisakyan sa panggubyerno sa Pilipinas. subay sa data gikan sa research group ng Ebon Foundation. Unsa ba mga proyba nga nung nakaingon ang Ibon Foundation ang neoliberalismo dako og papil sa gitahak ng pulisiyang pang-ekonomiya sa Pilipinas. Una, ang kaptangan sa napulo kapamilyang bilyonaryo ng Pilipino mi tripli gikan 630 billion pesos or 13.69 billion dollars niya tuig 2010. Take note, ha? Tuig 2010, 630 billion dollars pa lang na. Sa first 10 billionaire nga Pilipino, triple ang pagsaka sa tuig 2010. So kung... 2010, triple siya ang pagsaka ngadto sa 2.2 trillion pesos or 47 billion dollars sa tuig 2015. Five years lang. In five years time, 2010 to 2015, From 630 billion, ang first 10 billionaire ng Pilipino, shoot kinigsaka in five years time to 2015 atod sa ibon research 250% ang iyang pag-increase ang dato sa ibon 2015 pa atol kini sa article ni Binji Oliveros unsa naman ta karon 2020 na kung nai 250 and another 250 For another five years or four years, my goodness, tiba-tiba giyod tiba, di ay sabahandi ang mga anaa sa hataas nga hutong. Dugang proyba sa research group ng Ibon Foundation nganong nitaas ang gintang sa dato o pobre. Ikaduha, ang net income, net income ha, but pasabot, ginuha anak sa expenses sa top 1,000 corporation sa Pilipinas misaka gikan sa 804 billion pesos or 17.4 billion dollars sa tuig 2010 ngadto sa 1 trillion pesos or 21.7 billion dollars sa tuig 2013. Three years time lang. 26% ang increase from 2013 net income sa top 100 corporation unsa nakaha kita karon sa tuig 2020 Ikatulo nga proof sa ibon research. Bahin sa gintang sa pobreg dato. Ang poverty incidence, aritas kinabuhi is pobre. Sa nasod, nagpabilin nga taas o gana sa 25.8% sa tuig 2014. Gani ang gigamit nga datos sa Ibon Foundation hastang ubusa nga poverty threshold sa gobyerno. Iba mo pila? 58 pesos kada tao sa kada adlaw or 1.2 dollars per person per day. Mabuhi ka ta nga poverty threshold. 58 pesos a day per person ikaupat o katapusan nga proof sa ibon research sa gintang sa dato o sa pubre. Sa tuig 2016, mukabat sa 66 million Pilipinos ang nanglimbasog nga makalahutay sa panginabuhi sa 135 pesos kada adlaw nga kita. Havirids. 66 million Filipinos. Pila ba kita? 110? Meaning, hapit or katunga. Sobra pa gani sa katunga. 66, 110 should be 60. But 66 million ka mga Pilipino <laughs> ganabuhi sa 125 pesos kada adlaw nga kita or 2.7 dollars a day. Paita. Saon manimo paglahutay nini nga kita sa panahon karon sa 2020. Matod pa sa bulatlat.com. Nga bisan ang main multilateral institution nga nagtulak sa mga neoliberal agenda. Baumog sa International Monetary Fund, IMF. Ilang girecognisa ang direct impact sa neoliberalismo ngadto sa kahimtang sa poverty and unemployment. Sa so, gaga COVID ta. Gingong kini sa study nga ni Deputy Director sa Research sa Department of Internal or International Monetary Fund, IMF, nga si Jonathan Ostry. din iyang co-authored ni ini, nga pagtuon sila si Frank Cross Logani, ang advisor to the Research Department sa IMF, kauban niya si David Forsiri, sa mga departamento sa IMF nga gitituluhan og neoliberalism over soul sa pagtibook ni ini nga pagtuon nakaabot sila sa ilang konklusyon nga ang neoliberalismo mao'y tinubdan sa mas milapad nga disbentaha sa kahimtang sa katawhan sa kalibutan sila na mismo ha Matod ni Oliveira sa yung article, ngang pagtuon sa International Monetary Fund o IMF, kabahin sa negative effect sa duha ka mga polisya sa neoliberal. Kung sa mani sila, una, ang financial openness or ang deregulation of capital flows o gang ikaduha, ang fiscal consolidation or ang austerity measures ang tumong mao ang giingon nga to balance the budget reduce the government expenditures and debt utang tanan ni ini mas nagduot pa hinuon sa kahimtang sa katauhan sa kalibutan sa IMF study matod sa bulatlat.com giduso ni ini ang expansion sa global trade aron maoy muluwas kuno sa milyon nga na sa tumang kapubrihon ang foreign direct investment mao maghatag sa dalan para sa transfer of technology o sa kahibalo sa mga developing economies sa so, developing economy kita Pilipinas ang privatization si estado owned enterprises sa makadaghang higayon kuno musangpot sa efficienting serbisyo o mupaubos sa fiscal burden sa mga gobyerno sa kalibutan. Pero ang tinuod ng kahimtang nagsulti subay sa mga numero ng neo-liberalismong polisiya sa ekonomiya wala maghatag sa gisaad ngadto sa mga nasod o sa katawahan sa kalibutan. Sa ato pa, bakak ang tanan. Mga higala, tiwaso nato ugma ang katapusang bahin sa artikulo ni Binji Olivero sa bulatlat.com. Sayang, maipit mang sa oras o pugso nato sa paghuman kiningatupiko sa neoliberalismo sa karon nga bahin sa Sirye, makita na nato unsa ang kon sa buhay sa interes oligarkiya, sa oligarkiya o sa polisiyang neoliberal sa ekonomiya sa mga nasod sa kalibutan o siyempre sa atong nasod sa Pilipinas. Ang mga taong nagtimon sa atong ekonomiya, ang mga economic managers sa Duterte government, ang mga ex-generals sulod sa Duterte government nga naghupot og mga ahensyang pansibilyan. Makita na nato sa sunod nga yugto or serye og halos na mabad-bad nato ngano nga karon nga panahon sa pandemya sa COVID-19 lahi ang direksyon sa ilang mga solusyon. Ang sayo nga pagluag sa quarantine bisag wa pa masiguro ang flattening the curve nga giya sa World Health Organization ang pagsulbad sa pandemya sa coronavirus dikta sa mga nag-alingasa nga interes sa neoliberalismo pinaagi sa ilang mga oligarkiya nga naglingkod sa mga gobernong nakigsabot sa dinagkong utang o sa mga economic policies and laws. Balaod, nagipahamtang sa kagamanan. Narabay bagong policy, no? Ningon si Anyo nga, mugawas ka lang sa imong balay nga wa ka nag-face mask dakop ka. <laughs> mga igala, hangtod nga anaa ang linta nga nagsuyok sa rekorsos sa Pilipinas o sa kalibutan, of course. Sama sa gingon ni Benji Oliveros, wala kita'y kaatrasan nga kahimtang aron masalbar kita sa sitwasyon nga nagdala ka nato sa so, mga kabos sa disbintaha o sa padayon nga pagpahimulos. Dili sila interesado sa solusyon nga haom sa atong interes nga mga kabos. Tungod kay ang ilang mindset nakafokus sa ilang interes unsaon sa paghigop ang tanan sa ngalan sa kahimtang samtang alaot ang bagang hutong sa katilingban. At ang iugma ang katapusan ug mas lalum nga pagtugkad sa neoliberalismong polisiya sa kapitalismo sa kalibutan. Tungod kay kini ang motibook ok, sa mga pangutana sa atong kaugalingon nganong lisod man kanato nga makairog luyo sa atong pagpanglimbasog aron molahutay sa atong pangadlaw-adlaw na kinabuhi. Lungsod ikaw ang maghukom. Lungsod, ikaw ang maghukom. Ayong Otto, musta inyong pagpaniyod do? Nakausap pa ba mo sa inyo ang ikawon? Kadali lang na tabunan ng atong numero sa lungsod, ikaw ang maghukom. Hotline, 0905-809-4651. And 0950-556-5732. duha ka mga hotline numbers sa inyong mga reaksyon din sa atong mga ginahisgutan sa programang Lungsod Ikaw ang maghukom. Adlaw Huwebes, kita karong Adlaw, pit sa 23, no? Sa buwan sa Hulyo, tuig 2020. Congratulations, 72,269 ang uh, last count. Last count pa ba niyo? Na, na pa'y succeeding count. Update as of kagahapon July 22, 2020. Ang total confirmed cases of COVID-19 sa Pilipinas is 72,269. <laughs> Confirm cases ka na kay gagahapon na dugangan o 1,594. Sige rabag, yaw-yaw yun -yaw in taon ang uh, spokesman sa Malacanang nga uh, ngano daw nga sige na to o criticize ang pagsaka sa numero sa coronavirus sa Pilipinas. Saon man di ay mamakpak malipayta malipay ta. Buang ng kalibutan, basig sila mo'y nalipay nga ang kahimtang kada adlaw naa sa risgo. Anytime, pwede tang takdan. man Takda naman ganit siguro ta, walang takahibaw, kaya wak may yung master sting. Anytime, sa kagaw sa corona virus. Ang namatay, unum. Ang total, 1,843 as of kagahapon. Recoveries, 343. Ang total, 23,623. Kana ang latest. Dirita, nagtanaw sa update nga forma gi-upload sa World Health Organization Philippines. Og dito kas DOH, sila rin nakasabot sa ilahang numero. Kaya eh sila raman po yung tulik-tulik kung saon nga mapagwapo ang number. sumay so, may papagwapo ni mo kung kasigig saka. Kabuang banato ana? Isa kung saon ni pagpugi ng imong numero, di po siguro ugok ang mga Pilipino Ngadi di makasabot i so, bot, gustong ipasabot sa administrasyon karon. Gusto nilang tabunan ng kamaturan. Gusto nilang ipapugi aron nga. ma ang ilahang palpak nga aksyon o ang gastos nga hastang dako ana. Charge sa katawang Pilipino nga mubayad ni anang trilyon-trilyon nga atong giutang. Pila na ba itong utang? 9 trillion na. Ah? Ang rason is COVID-19 but up to solution wa pa. Hello! Kapoy ninyo. So as of karon 72,269. Congratulations. Kita sa Southeast Asia nga wapay pa'y solusyon <laughs> sa kahimtang sa pandemic sa kalibutan. Well, sama sa itong ginabalik-balik, kung inyong nasundan, mas dako sila o inklinasyon sa pagsilbi, sa interes, sa langyawang interes, sa pangkalibutan in terms of kapitalismo ng interes interes nga hakpon ang bahandi sa kalibutan. Di ba? Ini ganing pag-abli sa klase next month. Makita ni mo, iduso-duso maayo bisag kay silang naa sa kahimtang risgo ang atong kabataan. Ang sulti nila, dili mag-face to face, pero unsay gisulti ni Briones. Mr. President, mag face to face tayo doon sa mga lugar na wala masyadong COVID. Oh. Wala masyadong COVID. Saan ako niyo pagkaibaw, naaba na, -ba na, -ba na COVID o wala, ngawa man kay testing. before mag sugod ang deep edge sa yung klase, iahang yeah, prove ng mga lugar na wala ay COVID. Gurado sila. Ewan pa sa report sa IATF, upat na lang ka sa Otsinta, subra ka mga probinsya sa Tibok, Pilipinas ang walay kontaminasyon sa COVID-19. Kunya, moingon ang ang DepEd na doon sa mga lugar na wala ng ah, tay hi. maglukuhan. Kasi hindi luko-luko ang mga Pilipino. Madam, isaya ba yan pero sa inyo, maglagot ka siguro, dala na siguro sa edad po ba? O, organic biton. Itong utang, dag naman, mga maayo din na. Nga lantip o uh, pangisip. Pero wala man ta mag, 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 unsa na, mag, wala man ta mag, mag discriminate o edad. Pero mas maayag yun siguro itong tanong, no? Kaya, ang tiko na mag-una-una. Daghan man diya. Hindi man po si Goros Briones pinaka-expert in terms of education. Pero siya may girekomenda sa kapitalismo, neoliberalismo, oligarko. How? Bisan pag 100 years old, kaya nila nang i- sa posisyon sa gobyerno. Ay, nabuhay na to. Okay lang ba mo? <laughs> okay ra mo? <laughs> Ay, ginoo ko. 0351, mayang paniyod to, Sir Dong. O media na pang, sa na, pumupuna sa gobyerno. Iyan po niya. Mayang paniyod to, o sa media nga pumupuna sa gobyerno. Please stand by the principle sa 87 Constitution media is the watchdog of government. Not the sit-down puppy. Please don't be threatened by EBS-CBN shutdown and anti-terror law bisan ang opposition party. Problem on multi-party system na dapat fiscalizer saan ni Kahadlok Lusyapan. Ano ni Lusyapan? uh, Duterte's habitual joke joke slash serious expression nga PI sa sakto sa anti-terror law implementation DOJ secretary with IRR or DILG secretary even without IRR <laughs> Chacha nga giduso sa mga Mayor's League di daw priority ni Digong for only term. Dynasty in power forever as in dotertis in Davao and Caetano's in Tagig. Ilad-ilad o lipat-lipat lang to cover up COVID-19. Palpak measures. Gigagaganag ang 0, 3, one atong texter. Salamat, no? Misa Texter. Dini pa kang 5297 Buntag Sir Efren ang sulbad sa kagutom sa mas Pilipinas ng agrikultural nga nasod. Ah. Uh, lap, lapod, lapad, lapad ang yuta sa mga mag-uma o mo ang naa sa gahom. Hinungdan sa kagutom, ang pagpakusog sa PNP o AFP, ng dangan sa katawang kabus, diha sa patag o kabukiran. Talyo sa Compostela Valley Province. 5258 Tingnan pa niya. Ah, uh, okay. Gahatag sa weather update. Bidlisiv sa aring adlaw. Ganyan na po, masiguro na buntag. Okay. Tapusan. From 99 to 7, iasdang ang independent foreign policy. Batukan ang 100% lang yung pagpanag sa kayutaan, mineralis, katubigan, o pasilidad pinaagi sa chatcha ni Duterte. Ibasura ang Anti-Terror Act. Free mass testing. Tabunan sa DILG ang kapalpakan sa COVID-19. Medical solution dili militarista ug pasistang teroristang lakang. Tunyeng Flores, uma anak pawis, asdang radio ni Juan, alang sa kamatuuran. Okay, thank you very much. Alas 12.53 na sa mga texters. Uh, kagahapon ni atubang na ang mga teachers dito sa atubangan sa opisinas main office sa Department of Education. Ug matud pa nila, ilang gin sister nga i-address sa DepEd ang tinuod nga sitwasyon kay sunod bulan na baya magabli ang klase deped must address teachers parents fears kadlok sa mga teachers sa mga ginikanan dinhi sa iskutanan sa covid 19 ang uh, Grupos grupo alliance of concerned teachers ni sa Central Office sa Department of Education, Gapong Adlawa, demanding a dialogue with Secretary Leonor Briones regarding the incoming school opening. Iniuman nga si Presidente Rodrigo Duterte may aproba sa rekomendasyon ni Briones nga magpahigayon og limited face to face classes in areas under modified general community quarantine or low risk areas starting January of 2021. Indefining dining marabag katong unang giingon ni presidente okay go aplikasi pero walay face to face ingon atong panahon na si Deped. Yes, sir. Walay face-to-face. Pag-abot sa panahon, mag-face-to-face -face, di ay. Binuang. Klase. Binuang nga yan ni Karon. Wala tarong. 0083 dong sa kulturang burgis. Makilangyaw. Mawin mutabon sa kamatuuran. Labi na ang mga religion Nagipatoo og sayop nga maluwas giyak andayon ang ekonomiya gamit ang politikang gahom sa estadong itoy gikan kang Sixto sangan Davao di Oro ngan no Davao di Oro ang probinsya from Texter 0174 4 minutos na lang nabilin una ta magbye-bye sa atong tulumanon karong buntag karong utuha 0174, good PM sa dong. Walay pulos ng gobyerno ha sa mga kabus. Imbis ang mga kabus ang tabangan. Kung unsaon, pagkaon, matag-adlaw, gamayng kita, mahal ang palitunon, pait pakaayo, kay COVID pa. Unsa naman hinoon, baliktad man ang nahitabo. Ang adunahan, pasamuton, padatoon. Ang kabus, iduot pagkakabos kining gobernoha haud kayo mga ate murag giyaga yagaan lang ta o giabusaran lang ta nila taga ko malinaw nagpuyo sa Davao gikan kang 0174 thank you very much texter hang salamat inyong pagpaminaw dinhi sa Radyo ni Juan. Atong balikan tong face to face classes. Ah, uh, wani nakaparat karon, no? Tungod kay ni variable ang Department of Education og ningon na pod nga katto kunong mga modified areas. Kung hmm, kag modified kung naa ng gani but pasabot, naa ang presence sa risgo. Di ba? na to pag identify ni mga modified areas. Mas testing, of course. Para with India, sa mga naapay, mga presensya sa virus, ma-identify Asa din ha. But wala pa ta diha nga punto. Eh nga nung, ang recommendation is face-to-face. -face. O saan man pag ingon nga ang bata in taon nga nag-eskwila, wala na ibuot, suot sa iyahang face mask. usal mali mo pag-accommodate. Kung sa usaka kwarto, 20 lang ang isulod. Prepared ba ang atong rooms? Wala pa na siya natubag ng mga pangutana. In other words, kinahanglang lang plansahon pa na because by next month, siya naman tagaroon, 23, pahuman na ang Hulyo, sulod na ang Agosto, magsugod na ang klase, atras abanti pag si DepEd. So asa man ang tinuod diha? Pag sultimog tarong, kay kung mamatay ng mga bata din ha, puhon, lamiar yun ninyo tagod-taguron ay, eh. sakit na para nato ng antag mga anak tungod lang sa pagpasagad sa gobyerno. Ang nakaparat, kanang mga tao diha sa sulod sa kagamhanan walay tulubagon sa responsibilidad ngano pila na ba ka mga naas gobyerno ang nagduso nato sa kahimtang kalisod o gani ni abot pasdag dagga mga kinabuhi naabay gi firing squad sa plaza O, pobre daghang gi pangsuot sa prisuhan daghan mga gipang sos ginoong ko. Ilang ganit ang magbinuang. Pero pag-abot sa mga nagunit sa gahom, libre sila kanunay. Wa sila'y tulubagon. Mabita mo yung ngontang na karon sa kultura, sa impunity, tungod kay kadtong mga naasagahom. Ano ah, itong mga tao nga. Sila si Coco Pimentel, sila si General Sinas, sila si atong At uban do Nabay gitubag. Ambot sa langaw, pilay edad sa ukuk ok -ok. Lungsod, ikaw ang maghukom. Pati kong panahon sa pagkakinod sa unahan. Thank you very much for listening. Ug salamat sa inyong pagsunod sa itong tulumanong lungsod. Ikaw ang maghukom. Nangalan sa kinatibok ang sa News and Information Center. Thank you very much. Jimnel Pudi, Ryan Fernandez, weather Saldania, John Dilatori, Drix Labajo, and Romil. Berdida. Sa transmitter site, sila si Riba Ruiz, Carlo Palik, and Mamerto Taradel. Salamat kayo. Huwag siyempre sa News and Information Center. Thank you very much. Tanan-tanan nga mga naglangkob, texter, sugubang pa. Dini sa atong tulumanon, lungsod, ikaw ang maghukom. adlaw Huwebes 23 sa buwan sa Hulyo 2020. Ako si Dodong Solis, mayon salamat. Mayong Hapon, Pilipinas. Lungsod, ikaw ang maghukom. Radyo Ni Juan Networks, serving the interests of the Filipino people.